Japan. Where are you name? My mom is going to Philippines because I'm there because I'm bilin my mom. Who are your name? My name is Rexlin Moyawan. Who are your grade? My grade is grade 6 Courage. Where are you from? I'm from Tocobulacan without a rental. Hi guys, good morning sa inyong tanan. Ato ning itanom guys ang kini atong ginulayan sa tangkong kay para magdaghan na siya dani guys. Kada nato ang mautan atong kuan din nato apilong pag ang tangkay din nato. Ha? Oo. Di nato apilon ang kuan. 5. Di nato apilon ang kuan guys. Tangkay kay atong itanom. Kani guys, ito tara na itanom sana atong kamututap para malahi pud siya. Hambog na sad guys, o tanana na pud na siya. Nga ang alugbati pud ya naghambog na pud na siya kay nauwan-uwan na naman. Nga kani din hira na to na itanom sana atong sa 5 fingers kay para maghambog ni siya danhi. Hambog na pud siya oh. Kay wa naman ako ni naudlutan. Apil ang sagbot guys, hambog na po. Yan ang sapon mamunyag kay basa pa mayuta. Naikuan guys kaya para mag kada natuutan ang tangkay atong itanom para nga mudaghan.
Ato nang habukan ang punuan sa okra guys. Hmm?
Yan atong sibuyas guys, ato po ning itanom. Hmm? Naaman yung ulo. Mag-anak mo na siya. Hindi pa katay guys. Yan atong kamatis. Hambog na po. Ito na paluapan sa abono. Paluapan ta na sa abono guys. Kaya parang kuan. Itong tanlad guys. O nabuhi na po itong tanglad. Ito sibuyas. Mautanan na po. Nadali ra ni hambog ang kanang 5 fingers kaya ato man nagisigha gulay. Namuwak na po ng atong gipang kuan diha. Bayo na ko guys ang baboy kay basig na nga sawa na po ning isa ka baboy. Yan si Koreana karon walay klase si Koreana. Din. Kurkur. Budin. Budak. Yan ang asawa na po si Kurkur guys. Aw si Budak. Kana si Kurkur ug si Budin. Abrida na na. Buros na guro na sila. Ang bata guys. Sa mga sapot. Ay, gisapot ikaw? Ha? Sapot mo bata wala sa mod? Ha? Sa'yo man kayo nagmata? Ha? Sa'yo kayo nagmata guys. Oo, sa'yo kayo nagmata. Ano ba na? Agay, agpakuha man. Agay, giatang. Panilig na dati. Come on. Ha? Agpakuha? Dili lang kwaon ni mama ya. Kaya napabuhat ni mama ya. Hmm? Ay, dili lang kwaon. Dana lang agay. Tanawa na. Giundak na niya iyang kuhan kaya pakuha. Dili lang kwaon na. Kaya napabuhat sa si auntie ha. Aglaba pa si agpanilig pa si auntie. Dana lang ikaw mama naglaba si mama ha. Ikaw dana lang ikaw ay shush. Hi guys! Ngayon guys, manihapon na ta. Kaya itong sudan ready na. Og kanon, mga kuan. Niya. Karon guys, ako na mag-vlog. Kaya naglakaw si mama. Joke lang. Manihapon na ta guys. Magpray na ta. Ako na isa din bilhin sa balay. Siya na itong ipa-vlog guys. Ako na isa bilhin sa balay guys. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. This us, O Lord, in this day give which we are about to receive from thy mighty people, Christ, O Lord. Amen. And the Holy Spirit. Amen. Mga na ta guys. Manihapon guys. Labasin mo ko. Ano na sa dasok ko ng kanon. Amin duha di ay. Hello Vincent. Baw. Sige, tuloy na. Hey, English challenge ka ba kaling? English challenge. Kami Bisaya mo, tubag English. Wala, hindi ko pasalig niya.
Kung English man lamang, kamu hugas ka to? Dala. Di, sagot ko. Oh, sige. Yan, kamu hugas Di, ka ako yung hugas. Ako yung hugas. Ay, salungan si ate. Ako Dati sexy ba? Oh, lagi. Ikaw hugas si ate. Sige na, ikaw na. Di. Sige, mag-English ka. Sige. Nasay kay atong kon karon atong turno. Ikaw dulong aga ko gas lahat ko basta mag-English do siya. Bitaw. Yan. O yun yan na. Ano ba kung mag-istorya? Luyos yo. Pangutanaan ninyo. Brownie Daniel Bluyo. Kay ang iyang ito mag-English. Ay, Bisaya tong kuan din siya English. Grabe. Dapat makasabot ko ha. Pag-sure bitaw pre. Dapat makasabot ko. Istorya niyo. Tawag kita. Sige. English mo kayo matubag. Dito, extra ka. Ignay mo maestra nga. Swate ko ma'am. Bahala ka niya. Ay, ano to bang dapat? Iya, sa iyo. Swate ko ma'am. Kasi tatay sa una imo magsuwatan. Na, di ba naman si Maestra? Open mo kayo yung maestro. English, Sama-sama. English, na sa maestra. Kaya, nagkuhan naman sa matraman. Murag na po na. Kaya ay kaya na nga siya magsumo. English di ba? English diha. Nanto man na rin yung pangutana. How are you doing? English na ta. How daw, how? Anong kwan diha? Na inyong English? Bisaya may Bisaya din may English. Ano Kaya ang mga Bisaya, ito ka sa No, English na dapat nga. O, pagpangutana mo. Irigan ko sa mga sa uma. Pagpasana mo gihagit. Unya. Dali tayo. Unya. Tawang rin. Ihagit. Uy. Wala. Pre, irigan ko sa inyo maestra uma. Oh. Yes. Irigan. Ay, sige la. Irigan ko na si tatay. Yes. Yan ako. Hindi ka na yan. Namalag pa nga ang giyan na di ako. Unya. Ito pwede pangutana. Oh. Paano mo diha? Sasalam na ha. Ah. Dapat kami magtanan. Kamu ba? Challenge mo na. Nakay klase ugma wala. I'm not, Ay. I'm not. Nakay klase ugma wala. Palagda. Dahil. Ano na ako nasa ko. why not, I'm not classic. I'm not. Nak klase liya. I'm gitawa ha. Ang pangutana ng galing mo, gitawa to mo. Dalaga. I'm not classic. Guys, my teacher is walking away. Okay, matukan. Ano ka laki? English dong kay mga tukang kagay dong Sila, di sila ka. Tumagwan Yan, sila. yan ang sila kaya. English talaga. English ka. Di mo may kasabot. Bisaya man na. Pangutana mo diha. Pangutana. Kung di mo sagot sa English, magsala ko. Magbunsa ra man ka ugma kay wa man ka klase. Ay, wala, English ulit lang. Yes. Yes, I am. Anong natawag? Tapos na yun? Sige sa bato ni Mugma. Ikaw yung kasunod ka, di pasunod ka ba dahil? I'm not klase. Kasi, Martin, Paminaw sa unsay buhato ni Mugma nga mo kay klase. Jadi bagi ka magugas kay ako may magugas sa boto ni mugma. matulog ako. Ay, English na. Yes, matutulog ako. English. Yes. Tagalog mo na. Ay, yes. I'm bantay-bantay na Bibi Richmond. Hey, English. I'm Matulog I'm ka banda ba? I'm niya. Ay. yes, yes. My baby Richmond is sleeping and I'm swing. Ah!
swing man. Gaya, ang naman ni mo tayo. With action man. Mula ka ba? Sama na. Murag wa man ka. Wa man nalipay. Diya kay challenge man na to. Wa ka nakakita sa mong idol karon. Kani sila dua kay English puro sige. Ay, Kay ang tanan na mo Bisaya inyo to bag English ha. Flapper. Flapper. Kita ka sa mong idol karon ay wala. Murag mas lubon na mo na. Or ina na bigla nga si Tito guys wala dire kay nagpatuloy siyang motor English ha. Sabi yung ituan ko. Hindi, tutugin na din pala. Bakit? Nagana sa tubig, nagana sa ka. English ha. Lalim kayo yung pag-English na iba kay. Jangan ito, ma. Nawala si Tito kay nagpatuloy sa motor. Amo po. Ay, Pag itubig, sige na. Pilis mo po. Ay na, pili na lang nawala. My brother is my may my brother mo ya. Tanaw mo. Hindi magkatawa man na dyan mo. Huwag maglantaw may. my brother is go to elementary school because is are you there? Oh my god. Kasi pero kuan because ha. Ay, gato pa ka to. Kaya itong yung kabubigot. Go to magpa-elementary school. Ayaw kay pag English diha para makaapang ta. Ito pagpakaapam ng mga negro kung Minilisan. Di man pagkasabutan yung ikuan. Mga apa mo Bisaya. English na ha. Matagbo kay sinisgag swing. Kapir mga ayagod. My baby is swing. Unsam may English na ng giduyan. Na swing man. Ito man na. Dito na. Kita ba yung nagsupak ni mo? Sala nga. Wrong. Dua na nga. Natukan ka mo eh. Yung bata na. Napaintong. Yung bata na. Nato sa klase. Ya kuya. Yung bata na. Can I swing? Di yan. Dalo yan. Brad, kayo ngayon niya. Ganyan. Hindi, ipak na mo. Pamugid ka, gasupak na. Ano nyo? Nagsupak ka rin. Maka-eskwela ka na. Pare. Ay, magsupak-supak. Yung kaisula yung memorization ang siya. Namog pangutana. Kaisula ito, tanita, katigong aga ba tagtigugas latog ma? Wala na alam niyo nga kami palit ang trabaho. Agay, kamoy ay. Kaya Sulit ako pagmutana ka. assignment ugma. Saray mo. Ay in English diha. Ay. Can I? Kanay. Can I? Kanay, kanay. Can I answer my assignment because Assignment English na assignment. English. English na. React ma. English ba English? My teacher is going away because I'm assignment because my teacher is going away. Going to Ambot. Nag-asa ko. Bukod na lang ka Amerikano magpumino ni mo tampo. Magkama. Yan ang magkakawa. Pakutaw ang libog. Naminaw ang Amerikano magunsa. Magtutuyo kayong kalimot daw. Na mag-inom kasi na. Who old are you? Na. Agay! Who old are you? Pawal na yun. I'm Oo naman talaga. My age is Pagkagaling mo ba eh.
11 at my age is 10 years old. Hug yun. Taman nga hug. Unsay ngalan? Where are your name? My name is Richland Y. Abar. Way abar. Nakatira sa Way abar. Agak pre. Nagatukan sa tayo lang. dito sa Abdeng abar day. Ha? Baman way abar. Uy, Way abar lagi. Wala lagi. Uy, Abar yan mo. Sa pagid. Ano isa na? Wait, ay, wala ko ha. No. Uy, kuwi. We going with your mom. My mom is going to Philippines because I'm there because I'm bilin my mom. My mom is going to Philippines. Where are you going, my mom? I go to Philippines. Going, my mom is Philippines. Philippines yun. Oh, Philippines. Because my mom is go to Philippines kasi because my mom is work into the Philippines and I there kasi di. Asa na pala paingon? Uy, asa pa na paingon? Serius, kubaga. Balagatak. Uy, serius, kubaga, asa na paingon? Tambi na ilabas sa eskwelahan kong English contest. Mukha na daw. Bird ka daw. Gitab Sige na. noy. First runner up to Ay, basta ang judges, dali maka number 1 gid. Ay, mabuto ko rin mo be pag na mga candidate sa eskwela mo. Mutan-awin mi ba? Mga to gimita na. Kaya ba na ba mo si Bibi? Lang man to din man to ang cottage na mo, din ang cottage. Kaking. Oh, kaking. Cottage lang. Lagi mo palag ba? Dinira, kaya makita sa video. Din ang cottage. Dinira, dinira. Richland Y. Abar. Lagot mo bulay mo. Who are your name? My name is Richland Y. Abar. Who are you with? My name is Big Courage. Where are you from? I'm from Tocobulacan, Rizal Oriental. Oh, magkain ka na Kain ka na doon? You eat dun. I'm kain this? Oh, yay. Yeah. Oh. Yummy. Salamat mo ka na. Yummy. Na inyong manghod niya hunter in English. Mandang yung kaniliwat. May gipagatuloy din mo to. Kurang na gini, puruhan nga makasali sa PBB ba? Okay. Ay. Murag, Murag, klaro palakan ka. kay hayang Noy, gani, palak- kaumaon na ni ba? Palakan ka gid galing ganin noy. Lagi ni matinta lagi ah. I can do the Laro kay kung Pinoy Break Brother PBB and I can do the snare and magkasama ko si snare Ya, kasi may mong talent lugar. Gani, dapat nakakakalin kung gusto ko magsulog kag sa bebe. Pagwap, wap ini tali na may kilogramo. ang kutalin pa. May drama di. Unsa ka paghilak? Nalipay. Ay, nalipay. Eh. Nalipay gid kayo. Ay, Naulit eh. Kaulit. Yan na mo ikaw na. Sige, naulit ka. Bagon talaga karon ilabay talaga karon. May puruhan. Masulod ra bag PBB kay bagkuan ra ba kami dagan kay pa-acting sa imo? Dapat talented man karon. Uy, makakuan sa ako ng mga dili ko niya. Sagara ko kasi sa TV na na. Mga wak bakalaki. Doy siguro kay kamo sulod pag PBB nga wala kay kapon kay talent kay. Isa na lang imong ugma. Nakapalit ko sunod. Maraming generation di mo pagbuwas. At puyo, mag-ayun ka daw. Mula na ang ayo. Balap. Please
Nahuman na may kaon guys. Nya nasabtan niyo tong English ni Koreana. Guys, kamu na lang bahala sa sabot. Kay wa gid